Kaun sa mo diha? Ay gainom. Akong kapainom rin akong kauban. Anong katawa man ka diha? Pada. Asgad. Oh, kira. Asgad. Asgad. Lagi klaro rin mo sa uban. Ipainom ka arang ako gihian dire kay ko. Asa naman itong kuno dire nga. Nakainomdom ko sa una dire na magito nila gipaagya ni pingon dito sa balayo karon wa na. Di ara man di kaning husa ka nga. Usa na ko kabulan nimo sige pangita. Sus, patay. Saon ba kuno na ako pagpakaon ani nilag tubig sa kong baboy ron way tubig oh. Wa pud ni nasungsong na sungsungan ari dagway. Damo na ko di ari na sungsungan dagway kunaan dagway. Wala mo po. Di lagi ko pakuyog ni mo remark usog. Manuklod ka. Kita. Ako yung pabaguday ko ni mo remark ka manuklod ka na ako. Dora maray ni husad ay ni. Saan makani brother? Pinihara taglakaw-lakaw diri. Nalinis naman akong chiniras wa pagyapoy nahitabo nato. Sa ba na yung pagtuon ni mo di ay? Ang gwapo ani brother. Na kay favoritong artista wala. Uy. Nay tubig diri unya. Ito spikas wala. Na ginuuni na sungsung ani diri. Suswaan na nawala na kog tubig. Ah, may adi. Para mabalaan akong nabay na sungsung diri. Ako ning hian diri. Din kung ay mula pos dito or kung walay mula pos dito, pasabot na sungsung diri inda po sa ni. Kati. Eh? Ay wala. May pakuna ah. Sa imo ah. Si Cardo. Abi ko nog taga ako nung kog action ni Cardo be. Ah, sampol. Ganahan kang sampol. Sige. Katubang giingon niya ba nga habang nabubuhay si Cardo. Hindi makakatungtong sa palasyo. Siripon itong katulad mo. Unsa man na imo brother tinuod naman na imo ah. Brother, nasakitan ka? Mungutangan na pagka brother na ano. Hala, brother, pasensya gyud. Sus, go. Sin sa bitaw. Agay. Pasensya gyud kayo. Ingon magukang sampol. Ya, tinud anay pag ginasuntok ni Cardo. Sakto gito ka. Usa sakto brother. Sakto gi ka brother di makasulod si hapli ito sa palas kung maigo sa kinumo ni Cardo. Si Piat bagod ay brother nga. Imo bagong nauumra mo kog siripulito pod. Aw di na di ay. Aw bati ko uhaw. Agi uhaw day ka? Oh. Ay, naon ay tubig brother mo inom ka na? Kana ba? Ay dili ko mainom ana brother. Wa mo koy tubig ginugasan brother. Ay may pa ini brother mangita ta. Ah, katong agi gyud sa house. Oh. Atala to ta ato sunhan. Sus kaluyan nimo brother, kita na ka. Ganahan mo kag action go. Paborito ba ang Cardo? Oh brother, may okay na tubig. Yes. Inom sa. Nalagay ng tubig. Asgad mo ng tubig ka brother.
Ay ba sige kanis dagat. Sure ka nga asgad? Oh, sulay ba? Uy, Wala na itaw to. kaon sa mo diha? Ay kainom. Akong kapainom rin akong kauban. Anong katawa man ka diha? Udah. Asgad. Okay ra, okay ra. Asgad, asgad. Asgad, asgad. Lagi klaro na mo kauban. Ipainom ka arang ihiyak kong gihian dire kay kung gitriyan kung nabay na songsong dia or kanang nabay na sanay ngalan ka ni Ara. Nabay na nabara dia sa house. Di mo giinom. Asgad-asgad siya. Di malas gi karon adlaw. Wala makagiinom dia nga gihian ni mo na dia. Mata. Nga akong asgad kay dire. Uy, nangutana mo wala. Pilosopo ko ha? Uy. Ay kasuko. Di ba na ako sala? Iso gede ka? Ala brad. Balik dire. Si brother nang isog na kainom mo gihi. Balik dire. So, what's up mga dagam? So, shout out kay ni Mary Joy Medes. Shout out ni Mary Joy Manharis. Sa siguro na basta kana nga name nga nakita sa inyong screen. Then shout out ni Judeline Tao Pachico. Og shout out ni Sky Sky. Shout out ni Liza Muarez. Shout out ni GPTV. Tingko kayo ninyo. Og shout out ni Berna Jusilo. Shout out ni Emmanuel Tumalak. Again, shout out ni Marilo Vivas. So, God bless nyo tanan dia. So, thank you so much. Kung nagustuhan niyo mga video, click the like button din. Kung gusto ka sa mga wala nakasubscribe ini nga YouTube channel, just click the subscribe button din. Hit the notification bell para ma-notify ka kung namin bago nga i-upload nga video pariyaan eh. So, God bless niyo tanan. Keep safe ninyo guys. Then, according sa amuang analytics, is ang 94% ka nagtanaw sa amuang mga video diri sa kadangag channel is wala pa nakasubscribe. So, kung gusto ka ana dangag, I hope maka-subscribe na ka karon. So, isip pagsuporta na mo is para makatabang pa, para more content pa amo magama in your YouTube channel. So, thank you so much. Then, see you sa amo pang mga sunod nga video.